Tus nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw ikaw, o Ginoo. Nianang adlaw mibiya si Jesus sa balay ug miadto sa dakling sa lanaw. Ug milingkod siya didto aron pagtudlo. Daghan kayo ang mga tawo nga mialirong kaniya ug tungod niini misakay siya sa usa ka sakayan ug milingkod samtang ang mga tao dito nagbarog sa lakyahan. Migamit siyag mga sambingay aron pagtudlo kanila daghang mga butang. Diingon siya, may usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas. Sa pagsabod niya sa binhi, pipila ni ani dito nahulog sa agianan. Ug miabot ang mga langgam ug nanuka niini. Ang uban nahulog sa yuta nga batuon ug nanurok dayon kay dili man nalom ang yuta niini. Apan pagsubang na sa adlaw nalaos ang mga linghod nga tanom ug kay wala man makagamot pag-ayo nangalaya dayon kini. Ang ubang mga binhi dito nahulog dapit sa mga sampinit. Nanubo ang mga sampinit o milumos sa mga tanom. Apan ang uban, nahulog sa maayong yuta, ug nanguhay. May nanguhay ug tigkatusan, ang uban kan uman, ug ang uban tigkatluan. Ug miingon si Jesus, busa pamati kamo kung kamo dunay dalunggan. Unya ang mga tinun-an miduol kang Jesus, ug nangutana kaniya, nganong migamit ka mag sambingay inigsulti mo kanila? Si Jesus mitubag, ang mga tinago sa gingharian sa langit gipadayag na kaninyo, apan wala ipadayag kanila. Kay ang adunay iya dugangan paman aron maiya ang labaw sa iyang gikinahanglan. Apan ang tawo nga walay nahot kuhaan pagayod bisan gani sa jutay nga iyaha. Ini ang katarungan nga nagamit ako og mga sambingay kung magsulti kanila. Kay nagtan-aw sila apan dili makakita ug namati sila apan dili makadungog ni makasabot. Busa natuman ang panagna ni Isaias. Bisag unsao ninyo pagpamati kung kamo makasabot. Bisag unsao ninyo pagtan-aw kung dili kamo makakita. Kay kining mga tawhana gahig ulo. Isampungan nila ang ilang mga dalunggan ug ipiyong ang ilang mga mata. Kay dili sila buot makakita ug dili buot makadungog. Kay tingali unyag makasabot sila ug mubalik kanako ug sila akong ayuhon. Nag-ingon ang Diyos, apan kamo pag kabulahan ninyo kay makakita ang inyong mga mata ug makadungog ang inyong mga dalunggan. Hinumdumi kini daghang mga propeta ug daghang mga tawo sa Dios nga buot gayud unta motan-aw sa inyong nakita, apan wala sila makakita ug mamati unta sa inyong nadungog, apan wala sila makabati. Busa pamati kamo ug sabta ninyo ang kahulugan sa sambingay mahitungod sa magpupugas. Kadtong nakadungog sa mensahe mahitungod sa gingharian apan wala makasabot niini, mao ang binhi nga nahulog dito sa agianan. Miabot ang yawa ug gisakmit ang gipugas dito kanila. Ang binhi nga nahulog sa yutang batuon mao ang binhi nga nahulog sa yutang batuon mao ang tao nga malipayong midawat sa mensahe sa pagkadungog nila niini, apan dili kini makagamot diha kanila. Busa dili sila mulahutay. Sa pag-abot sa mga kalisdanan ug mga paglutos tungod sa mensahe,
Muundang dayon sila ang binhi nga nahulog sa dapit sa mga sampinit mao ang mga tao nga nakadungog sa mensahe apan ang mga kabalaka bahin ni ining kinabuhia ug ang gugma alang sa mga bahandi mulumos sa mensahe ug dili sila makabunga ug ang binhi nga napugas dito sa maayong yuta mao ang mga tao nga nakadungog ug nakasabot sa mensahe. Namunga sila, may namungag tag-atusan, ang uban takkan-uman ug ang uban tagkatluan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ikaw, Kristo.